Mga Kaparian sa Archdiocese sa Osabis, puya na Paghiusa Kanunay sa Ginoo, Pinaagi sa Ampo, bisa sa kanagan sa mga buluhaton. Kini ang naimong painumdum sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osabis, Archbishop Martina Sarmento Mawa Didi, o gikalipay nini sa Arsobispo nga naang yun ang panagpundok sa mga Kaparian isip pari sa lokal na siban sa Osabis kay kini pagpakita sa ilang Paghiusa. Nagkatagong pagdagan ng Arsobispo sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney nga pagtulunan nga makuha nga sa simbahan nga dili lang kalantib sa tao ang tanawon aron mamahimong pari apan masatagan og pagkabalaan nga mamahimong pari og ang patron sa mga Kaparian nga si San Juan Maria Vianney nagpuyo gayon sa pagpuasa o naghatag og panahon sa iyang katawhan labi na ang pagpuasa nga naa gayon ang paghatag og panahon sa mga katawhan din mokabat ngadto sa 20,000 ka mga kalang aron nga mamahimong mokumpisa sud sa 16 ngadto sa 18 oras sa pagtubag ngadto sa kumpisanan. Alang sa Arsobispo, lisod ang pagkinabuhi ni San Juan Maria Vianney. Kini nagpainomdom alang kanilang mga Kaparian nga mohimo gayon sa pagkumpisal o muhatag og panahon ngadto sa Ginoo kay alang sa mga Kaparian huptan ang pagkamampon bisan lisod ang pagampo tungod sa panahon nga daghang mga bulaton diya sa parokya apan panikabutan ang mahiusa ngadto sa Ginoo o mugahin gayon og panahon. Yatang ang pagtagan usab sa Arsobispo nga huptan ang kinabuhi nga tuburan sa grasya sa Ginoo bisan nga busara apan mamahimo gyapon nga mopabit ngadto sa man labi na sa mga kabusa. Mas mayo magyapon sara sa mga kabusa kaysa mga dato. Busa may nugdanon nga mopaambit og mamahimong tuburan ngadto sa grasya sa Ginoo ngadto sa mga kabus ug mga naginahanglan. Kini ang mga pagtulunan gyatagan og pagdagan sa Arsobispo ang pagpenitensya, pagampo o pagtabag ilabi na sa mga kabus nga makuha sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney kasi fiesta gisaulog kagahapong adlaw. Ano yung tibig kabahin payag sa Arsobispo sa Archdiocese sa Osabis Archbishop Martina Sarmento Mawa Didi atong kini sa gayon nga Santos Gamisa diya sa kapilya ni San Roque sa Dakak, Dapitan City uban sa mga Kaparian sa lokal nga simbahan sa Osabis. Sa atong kinabuhi, importante gyud kayo ang pag-ampo niya. Ako sayod, mga kura paroko, ako sayod nga lisod kayo ang pag-ampo tungod kay daghan kayo ang mga kining mga needs, ang needs sa dinas sa parokya. Kay kung magbisa na ka, matugag baryo, nana, pero lisod yun kayo. Pero paningkamutan na yun nato nga kita makaampo. Kay mao man nga atong bukasyon to be one with the Lord. Kanya mao po ni ang gihatag nga pagtulunan ni St. John Mary Vianney na kita mag-ampo. O yun na nga, kita yun, tuburan yun sa gugmag kaluoy. Abusahan ta, pero matod pa ni Mother Teresa, nga mas mayo pa nga kita giabusahan sa kabus kaysa giabusahan sa mga dato. Muna nga, mupaambit ta, bisan kung kining usahay magduda ta. Total, kung naman na, kanang di man na makatibhang sa gidakon sa inyong nadawat nga panalangin gikan sa Ginoo. Una nga mupaambit pinauton ta nga mao kini ang atong hinumduman sa atong pagsaulog sa kapistahan ni St. John Mary Vianney nga kita giawhag nga mahisama kaniya muhimo og puasa, magampo ug ingon man usab atong paningkamutan nga kita adunay time availability to our flock nga dilita mamili kung kinsay ato nga kining entertainon. Ang Arsobispo sa Archdiocese sa Osabis ganagatong pagdagad nga puyan sa Kanunay sa mga Kaparian nga kanunay makighiusa sa Ginoo pinagis pag-ampo bisa sa kanaga sa mga bulaton diha sa parokya pinagis pagpainumdum sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osabis. Alang sa DX, dinisime radyo Kampanang Radio Siman, Dominio Manuel, Aron Kilio Gier, Danang sa Nagbayanda.